Meron. Sige ba? Aray kita. Ay, napata ka na ba? Ha? Ang sinabit video. Oh, ang labayan takpa yun na niyo. Dahil na, hindi pa na. Kaya tabangan tayo. Kasi tika sa ating probinsya kakatsat. Simple pero naragsak. Oh, di mabanti grasya oh. Ipan ang dakti. Masig dati tayo grasya. Ni manang nila dinang to dongo siya kang pinala. Iya pa no. Naibuson niya. Marites. Marites taga-serve. Marites, number 1. Marites, number 1. Hindi ko mantika na tapong nalanit. Nagdagod ni Marites, number 1 gini. Number 3.